Hey! Napadri ka sa balay. Nila Kuya Jake. Asa yung giluto, Kuya? Muna kayo. Asa na? Baka. Baka? Ang saan ni mo? Kansi ni kansi. Kansi? Wow! Ate Ella! Busy si Ate Ella! Sila? Sana sila og MMK. MMK. Mga bata, lahi food. Mga bata, busy po. Busy po sila. Lahi lang kabisihan. Cartoons. Si Stacy, lahi po. Few moments later. Hi! Hello, mga angsa! Sarado sa nako, ha? Hi! Good afternoon! Hello. Nga unta! Sarado lagi mo. Suda na mo. Crabs. Luto niya at Ella. Tapos sinigang. Makunduan pa. Nakakaon ka ano? Kakaon ka siguro kung sili. Ah! There. Gulang ba lang yung sili? Grabe eh. May gamay Ate Jun. Pero dili siya bugnaw Ate Jun. Sa unahan di ay wala di ko. Sana? Robot ni Mama. Walay ay. Hi! Ano ba ba Jo? Dili na video. How are you? I'm fine. Hello! Nami ka na mag-challenge o kalamansi challenge, no reaction. Okay, yay! Palakpak mo! Yay! Ang una mo challenge kay ang mga bata. Si Tapos si Matmat. Una mga bata. Si Ako na si bata. Tapos si Ate Juby o si Ella. Tapos last minute eh. Ay, nga naman paulahin mo. Sige lang. Sige. Go! Ang mga bata. Sige. Ready? 1, 2, 3, go! Tanang sa camera. Wala. Ay, how ka sila. Si Kasoy, di pang lumo. Next ba si Ate Juby o si Ate Ella? Oh. Hi! Introduce yourself. I'm Ella. I'm from Nigeria. Sige, ready? Si Manuela. Ay, dapat. 1, 2, 3, go! Asyong kayo! Pinanap siya. Bugit na ginausap na. Grabe naman na lang. Hindi, pampababa ni Tuko. Mga dianan ako. Nalipo. Mana! Basta may linay kuan, patis o kaya asin. Hi!
today. Sila na po ang ikaduhang mga uto-uto sa Kalamansi Challenge. Tanaw na to, Kinsay, marimain gwapa nila, ha? Okay. Jesus, wala pa lang. Okay. Oh, ready? Ay, punta na Kalamansi. Pag ganyan. Hoy, introduce yourself sa Tama, Day. Introduce yourself. At taga-asa man ka, Day. taga Davao. Ikaw, taga-asa ka? Ay, siyempre, sa lahi ng mga kagandahan. Lang naman. Okay. Ready? Tilawi. Get set. Tira! Ayaw ipatakding. Magwapahay di ay na. Usap na lang, magwapahay. Wala ko kabal magwapahay di ay na. Abi na ko mas lumayog na ako. Wala kasabot. No reaction challenge. Wala mo ko kadungog na no reaction challenge. Wala ko tingin taro Jubi. No reaction gali. No. Nagkapit-apit ako. Taro Jubi. Tanawa natin. Kasabalayit. Usap na. Ay, ang magina. Ang magina. Ang magina. Mag-extra vlogger usap. Money kuan. Money pinaka, gwapo na drawing sa mga my daughter, come here. Ang sa'yo mong dilig lang ka. Nak, magwapahay mo dahil ni dapat dili dyan mag-aslum akong naong kanya, no? Liwat man ka sa ako. Naka-record pa, naka-record. Ay! Dapat usap ang nipon. Ala, ininanin mo siya. Ay, Dapat gwapa, gihapon. dapat hindi masira yung mukha ko, Dapat, mga dapat. kabayan. Dapat. Sila mag-challenge, mag-ina. Si Ate Juby o si Stacy. Ang aking Gawan. Monica, So, 3, go! Buo! Yung hawa mo siya doon. Sige daw. Ang pinaliso. Tunda na lang daan, Job. Baka di mo. Pait? Yan, naman na among challenge. Ikaw kuya, mukuan ka? Kuan ka? Accept ka sa challenge? No, nay. No, nay. Mahiman ang challenge gusto.